Sa ngalan sa mahanug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisala ko sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas sa dakong ihamot, sa huna-huna sa pulong sa buhat. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Sinampo kita. O Dios nga makagagahom, gitugyan mo ang sinugdan nga mga misteryo sa kaluwasan sa tao, ngadto sa buutan nga pagbantay ni San Jose. Ubos sa iyang panabang, itugot nga ang imong simbahan magamping ni ini kanunay, ug magdala ni ini ngadto sa kahingpitan diha sa iyang tahas sa pagpangluwas. Kini among gipangayo, pinagis sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Miadtong gabhiuna, gisultihan sinatan sa Ginoo. Ingna ang akong alagad nga si David, kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimo balay nga akong kapuy-an? Og inig kamatay mo, ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan, o himuon kong hari ang usa sa imong mga anak, og ligunon ko ang iyang gingharian. Siya ang magtukod og usa ka templo alang sa akong ngalan, og palungtaron ko ang trono sa iyang gingharian hangtod sa kahangturan. Ako maiyang amahan, og siya maakong anak. Kung makasala siya, kastiguhon ko siya, ingon sa buhaton sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak. Og palungtaron ko ang imong banay o gingharian hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Ang anak ni David, mabuhi hangtod sa kahangturan. Mabuhi hangtod sa kahangturan. Ang mga kaayuhan sa Ginoo, akong awitan hangtod sa kahangturan. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinod anon. Kay mingon ikaw, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Diha sa langit, imong giligon ang imong kamatinod anon. Nagahimo ako kasabutan, uban sa akong pinili. Nanumpa ako kang David, akong sulugoon. Hangtod sa kahangturan, ligunon ko ang imong kaliwat.
ug pabarugon ko ang imong trono sa tanang kaliwatan. Muingon siya kanako, ikaw akong amahan. Akong Diyos, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, patunhayon ko ang akong kaluyalang kanimo. Ug ang akong kasabutan, uban kanimo magbarug nga maligo. Ang anak ni David, mabuhi hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsuon, gisaad sa Dios kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat nga maiya ang kalibutan. Gihimo kining saara dili tungod kay gituman ni Abraham ang balaod, kundili tungod kay mituo siya o gimatarong sa Dios. Busa ang saad gipasikat sa pagtuo aron kini maangkon ingon nga gasa sa Dios alang sa tanang kaliwat ni Abraham. Dili lamang kanila nga nagtuman sa balaod, kundili ni adtong nagtuusab sama kang Abraham. Kay si Abraham maong espirituhanong amahan natong tanan. Sumala sa kasulatan, gihimo ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Busa ang saad, maayo gayud atubangan sa Dios nga gituohan ni Abraham. Ang Dios nga nabanhaw sa mga patay ug may nagbuhat sa tanan, pinaagi sa pulong. Mitog milaom si Abraham bisan sa panahon nga wala na sa kalauman nga mga nakpa. Busa nahimo siyang amahan sa daghang mga nasod. Sumala sa kasulatan, ingon niini kadaghan ang imong kaliwat. Busa si Abraham, gimatarong sa Dios, gumikan sa iyang pagtuo. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria, gamaoy inahan ni Isus, kaginganlag Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria, sinayuran ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong. Apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo, pinaagi sa damgo og miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki ug nganli siya Gisus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Taliwala sa atong panaw ni ining panahon sa Kwaresma, karong adlaw we pause in our Lenten observances aron pagsaulog nining piyesta ni San Jose sa kinatibuk-ang simbahan. Apan labi na dinhi sa atong parokya, kay kitaman ang giila ang pambansang dambana or national shrine pahinungod kang San Jose. God has entrusted His most precious treasure to this wonderful saint, si Maria, ug ang atong Ginoong Jesus. Karon ang Dios mipiyal sa tibuok simbahan, sa tagsa-tagsa sa atong banay, diha sa atong pamilya, sa pangama ug pangaliya ni ining buutan ug kasaligan nga santo. Pagkaanindot nga sa atong panaw ni ining kinabuhia, duna kitay kauban sa atong mga taak, sa atong pagpanaw, nga wala kita nag-inusara, kay kita diha sa iyang tigpanalipod, si San Jose ang atong kauban. Makahuluganon kini alang kanamo, kining panagtigom nato karon, kay mauni ang unang higayon nga kaming inyong mga magbalantay, magsaulog og piyesta ni San Jose uban sa katawhang matuuhon dinhi sa Mandawi ug sa mga dumuduong. No less than celebrating this feast here at the National Shrine. Pero usab kining atong kasaulugan has a personal connection sa akong kaugalingong panaw sa akong pagkapari. 2011 ang akong unang parish assignment ngadto kang Jose Palma. Kay usaman ko sa iyang first secretary when he arrived here in 2011. Nga karon iya di ang birthday, ika-76 ug miadto mi niya aron daw dadon ang mga birthday greetings sa mga mandawihanon. Congratulations kuno daan, ambot kaha unsay iyang pasabot. 2013
gikan sa ni Archbishop Palma nga ang patron sa Archbishop's residence si Saint Joseph. Mao na nga wala diri si Monsignor Roger kay siya po'y gipa misa dito ni Bishop Abet sa Archbishop's residence nga maoy patron si Saint Joseph. Gikan sa Archbishop's residence 2013 na assign kog laing Jose, Joseph of Patriarch sa Mabolo. Ug didto ko duha ka tuig ug 7 ka bulan. Until 2015, I have to leave for abroad sa pag-eskwela. Ug didto sa akong giskwelahan ang seminaryo sa ilang diocese, San Jose. Mibalik ko dinhi sa atong kapupudan 2017 na assign kog 10 months dinhi sa inyong parokya uban ni Monsignor Daniel Sanico, ni Anhing Ben Cortez ug ni Father Iban Ibanez. And after 10 months, I have to leave. Kay pag 2018, na-assign man ko sa high school seminary sa Pope John. Nga tulo kasumbanan ang among men disciples, starting with letter J, John Vianney, John the 23rd, Joseph. Diin giumol namo ang kabatanunan sa ehemplo ni ining tulo. Ug fast forward 2025, paglahugay sa miaging tuig, lain na sab nga Jose dinhi sa pambansang Dabana sa National Shrine of Saint Joseph. Mauna nga duol sa akong kasing-kasing kining atong gipasidunggan karon kay sa akong napulog 5 ka tuig sa pagkapari, siya kanunay ang akong kauban sa panaw. I am sure kamo usab you have your own personal stories uban ni San Jose. Hilabi na kamong mga mandawihanon that you are so privileged to be under his protection and care. Prayers answered, petitions requested, and in times of danger and fear, do na kamoy kasandigan. Karong adlawa, pasalamati ang Dios pinaagi niya. Ug hinaot unta nga karong adlawa, mao kini ang pagbag-o sa inyong kainit sa Ginoo, pinaagi sa pangaliya ni ining atong patron nga si San Jose. Kung kabantay mo ni ining pipila ka mga adlaw sa atong pagnovina, pagpangandam karong adlaw sa iyang kapistahan, pipila ka mga imahen o titulo atong gipamalandungan nga nakatabang kanato sa atong panaw. Gani, kung mutan-aw niya mo sa gawas, andam na ang nagkalain-laing titulo nga atong iprosesyon ni San Jose. Nga kung wala ko masayop, inyo kong giingnan, first time pa mani, nahitabo, Father, nga nagprosesyon ta sa piyesta ni San Jose sa iyang nagkalain-laing mga titulo. Daghantag first time dinhi. Salamat sa pagtugot sa atong mga team of pastors. Salamat ninyo, Fathers. Kini usa ka kahigayunan nga mas mapalawman pa ninyo ang inyong kahibalo ni ining inyong patron, which daghan kaayo og mga pagtulunan ni ini. Pero kini usab ang iyang nagkalain-laing mga titulo, mausad ni ang atong madala sa atong pamalandong sa atong kaugalingong panaw. Now, beforehand, pasalamat sa ko sa atong mga kamarero o stewards ni ining mga beautiful images for entrusting this to our parish nga karon atong gipasidunggan. Kining nagkalain-laing mga titulo o imahen ni San Jose, these are the different facets in which we can apply them concretely sa atong kinabuhi. Sa unang adlaw na malandong kita, patrocinio, under the patronage of Saint Joseph. Kung ugaling ang kasing-kasing mahadlok, sama pa sa atong pag-ampo sa stampita,
kupot sa kamot ni San Jose. Sama sa pagkupot sa kamot sa batang Jesus, and everything will be okay. Saint Joseph the worker, kay si Jesus na ilaman anak sa panday. And Jesus was not ashamed to be associated with Joseph, a carpenter. Kay magamay o madako man ang imong trabaho, there is dignity in it. Because your work, when it is honest, can be your prayer offering that is pleasing to God. When you are honest, when you are a person of integrity sa imong buluhaton. Joseph the Patriarch, sama sa karaang Jose nga gidangpan sa tibuok kalibutan, diin miingon si Paraon, "Go to Joseph, ite ad Joseph." Kita usab, diha sa pangama ni San Jose, panalipdan kanunay, kay atong masinati ang amahanong gugma, pinaagi kaniya. Joseph in the Holy Family, Jesus, Maria, ug Jose. Atong iampo ang atong tagsa-tagsa ka mga banay under the protection of the Holy Family. Kadtong nakasinati karog mga kalisdanan sa ilang kaminyoon ug sa ilang pamilya. Kadtong nangandam sa kaminyoon, let us put them under the care and protection of the Holy Family. Sleeping Saint Joseph, nga napukaw pagbalik ni adtong 2015 sa pagduaw ni Pope Francis. Meaning to say, don't take yourself too seriously. Learn to trust your cares and concerns to Joseph. Ayaw suluha ang imong mga problema, ang imong mga baggages, ang imong mga kabalaka. Dada ngadto sa Ginoo, pinaagi kang San Jose, kay iya kining katulgan, ug uban sa grasya sa Ginoo, iya kining ihatag. Joseph, pure and chaste heart, importante kini nga hiyas. As a time when we are bombarded, especially on the theme of pornography. Kung matintal ang kasing-kasing sa huna-huna, sa mga panultihon ug sa buhat, go to Joseph because he teaches us how to be chaste in mind, in words, in action. Patron of the Universal Church. Sa kalisdanan sa simbahan, iyang giduulan si San Jose. That is why he was proclaimed December 8, 1870, patron of the Universal Church. Kung mahadlok gani ka sa imong kinabuhi, sa daghang kayong mga kabalaka, pangayo sa iyang pangaliya. Holy Spouse, sa atong mga bana, kung ugaling maglisod kamo sa pagpuyo, sa pagkatinud-anay nga bana ug amahan, learn from the example ni ining atong patron. Ug si San Jose, buena muerte, patron of a happy and a peaceful death. One of the prayers that I would say before going to sleep. Kitang tanan, mubiya ni ining kinabuhia sa sayo o sa dugay nga panahon. Pangayua ang grasya sa Ginoo nga kung moabot na ang takna, makaambit unta ko sa malipayon ug malinaw nga kamatayon ni San Jose. Pagkanindot ra ana, kaysa maglimbad-limbad kas kasakit ngadto sa hospital. Pagkadako sa grasya, nga makasinati ka kung moabot na ang takna, nga makaambit ka sa malipayon ug malinawon nga kamatayon. Mga igsuon sa atong pagsaulog karon sa kapistahan ni San Jose, pasalamatan nato ang Dios nga sa dakong gugma niya alang kanato, gihatag niya si San Jose. Just like God would tell us, go to Joseph, kita usab
muduol kaniya. Sa mga intensyon sa atong parokya, sa atong national shrine, sa atong mga buluhaton, we go to Joseph. We journey with Joseph, and we know everything will be okay. Amen. Palihog manindog ug bag-ohon nato ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuwa ko sa Dios nga Amahan. Si San Jose, taong matarong, maalamon ug matinud-anong sulugoon, gipili sa Dios aron mangulo sa iyang banay. Magampo kita sa atong langitnong Amahan, nga itugot niya ang atong mga pangamuyo, pinaagi sa pangama ni San Jose. Kita mo ingon, Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Labing santos nga Amahan, gipadayag mo ang misteryo sa manunubos ngadto kang San Jose, ang taong matarong. Himua nga kanunay kaming andam sa pagtuman sa imong kabubuton. Magampo kita. Gihimo mo si San Jose nga tigbantay sa manunubos ug sa iyang labing balaan nga inahan. Pinaagi sa magpangama ni San Jose, panalipdi ang simbahan sa imong anak, nga gitubos pinaagi sa iyang dugo. Magampo kita. Giluwas mo si San Jose gikan sa iyang kagulanan, pinaagi sa usa ka anghel diha sa damgo. Tabangi kami dinhi sa among kabalaka, alang sa among inadlaw-adlaw mga panginahanglan, ug diha sa among pag-atiman sa among banay, ug sa mga minahal namo sa kinabuhi. Magampo kita. Ang imong anak naghago kauban ni San Jose, isip panday dito sa Nazaret. Tan-awa ang mga panginahanglan sa mga mamumuo, ug madawat unta nila ang makiangayong ganti sa ilang paghago. Magampo kita. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Namatay si San Jose nga gitambungan ni Jesus ug ni Maria. Pinaagi sa iyang pangama, sud-unga manghigugmaon ang mga himatyon ug ang mga namatay, ug itugot kanila ang imong kaluoy. Magampo kita. Makagagahong nga Dios, si San Jose nagbantay sa mag-amahan sa imong bugtong anak. Iya usab untang bantayan ang imong simbahan diha sa iyang panaw nga na kanimo, hangtod nga ang matuuhon muambit sa himaya sa mga santos dito sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton untas sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. O Ginoo, sama nga sa amahanong gugma, gialagaran ni San Jose ang imong anak,
nga gianak ni Maria nga Birhen, itugot usab nga mag-alagad kami sa imong mga alampuanan, uban ang limpyo nga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga kami pinaagi sa angayng mga pagdaig, magahimaya, magapasidungog, magsaulog kanimo uban ni San Jose. Kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon ug mahuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Jesucristo among Ginoo nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Busa uban sa kasing-kasing nga puno sa gugma. Duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa walay hunong nga pagdaig. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugihan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo,
Nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, maloomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, hanginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa mahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kunili ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuonay. Ko
Kini mao sa Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, panalipdi kanunay ang imong banay nga naglipay tungod sa pangili ni San Jose. Ampingi nga maluluyon ang imong gibusog sa Eukaristiya gikan niining altar. Ingon man ang imong mga gasa nga sa imong kaluoy imong gihatag. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Uban sa akong mga kaubang mga pari, ihatag ang panalangin sa katawhan. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Viva San Jose! Viva San Jose! Atong pakpakan si Senior San Jose.